Sa unang pagbasa, si propeta, isa tong propeta ha? Wasan mo naminaw, no? Klaro kayo. Kinsay nakahibaw, kinsa tong propetaha ang naas unang pagbasa. Ang nakatagaan, malangit, si propeta Elias. Gidumta na ni siya sa hari sa Israel, gilutos niya, naghuwaw pag ito, way pagkaon, mibakta siya, porting inita, naluya niya, wa na say suportas mga tao, gipangita siya aron patyon, ngita siya kataguan. No, to gikapoy naman kay siya, wa pagikaon, niingon na lang siya, patya na lang ko Ginoo. Di ba doon ay panahon nga nang wa na kay pagkaon, awayon pagyud ka, daog-daogon pagyud, nya wa pa jud kay trabaho, unsa may imong isultis Ginoo? Parihasan ni Elias, patya na lang ko. Mao bitaw karon daghan kayong mga tao nga naghikog, malabibisan gani mga batan-on, kay ngano man nibati sila nga wa nay bili ang ilang kinabuhi. Patya na lang ko. Motong ni dool ang anghel og gipakaon siya og gipainom atong tubig. Og hangtod na baskog siya nakabiyahe. Kinahanglanon kaayo ang pagkaon sa atong panaw. Pero matud pas mga doctors, labi nas mga dietitian, nutritionist, kinahanglang pilio nato ang pagkaon. Dili tanang pagkaon makaayo. Naasay pagkaon nga makadaot. Sige, lingay mong tupad. Ina ka nang imong gisigihag kaon, makaayo na. Ina ko no, makaayo na nimo. Ito, kanang gisigihan nimo rog inom, makaayo na nimo. Sige. Og si Kristo mi offer ang pagkaon nga makahatag og kinabuhi nga dayon kanang di na jud ka mamatay, kana mo'y pili ang klasihas pagkaon. Kay dunay pagkaon dinis kalibutan or hapit tanang pagkaon sa kalibutan makapatay dili makabuhi. Usa ra gyud ka pagkaon ang makahatag og kinabuhi nga way katapusan. Unsa man ang pagkauna? Matod pa ni Kristo, ako, ang akong unod, maoy makahatag og kinabuhing way katapusan. Kanang ubang pagkaon, pulos gina makamatay. So ay namurog kaon. Nya kanang inyong budget sa pagkaon, ipalit nag slot. Unsa man? Okay o dili? Anak ko no be o anak? Ayaw na mo kaon ba? Gikan karon hangtod mo moabot sa langit. Nya ang inyong budget sa pamahaw paniodtog panihapon ipalit nag slot. Hurot dayon ning atong mga slots. Jotay na ra ba lang ni nahibilin? Pila na lang ni atong slot? Ang atong SBF dag para sa atong kumbento, ang atong halin 33,368 na, nya 26,632 pa ang available. O kani og di na mga oning mga nag-follow aning akong kuan, kani bisan sa ako lang nag-follow aning akong YouTube. O, so mo na roy atong kuan 26,632 na lang, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinya, oy, jotay na lang kaayo. 508 na lang ka slots. Atong pakpakan bi ang namalit ani. Ato na ning hotdon ron. Hotdon tagi ni karong si Manaha ha. Din ani nato paabutag sunod Domingo. Si Haros ano 508 na lang kamo gani din hiron mo palit mo tag 1,000 man ni siya. So, ang pilaran ni budget sa pagkaon, kung mag-budget mo pagkaon 200, so ato pa, kinahanglang di mo mukaon og 5 ka adlaw.
Oh, di 5 ka adlaw ay mukaon kutob Sabado. Sabado pa mo mukaon, nya kaon la mo Ginoo kada adlaw. Mabuhi lagi mo kay ingon mas Kristo ana. Saman, tinuod ning akong gisulti o dili? Si Kristo 40 ka adlaw, 40 ka gabi wa mo kaon. Buhi kay ngadto matud pa niya, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong sa Dios. So si Kristo ningon siya, ako maong pan. Dili day pan nga kanang pan gyud nga makaon, kung dili ang tinuod ay nga pan mao ang pulong sa Dios nga nahimong tao. Pulong sa Dios. Mabuhi ta sa pulong sa Dios. Tinuod gyud na. Istingin na ninyo karon, nya ang pulong sa Dios nag-ingon. Sa may pulong sa Dios, pamalit mo slat. Nya, mutuman mo ana dili. May kadili ko pader, patay na ka. Ugon sa may hinungdan, ay ang atong ikaduhang pagbasa ay nag-ingon dire. Unsa to? Ayaw ninyo pasuka ang Espiritu Santo. Nya unsa may makasuko sa Espiritu Santo? Matod pa diri, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Hinunua, pagkaluy-anay kamo o pagbaton o malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Pag pinasayloay kamo. Kaning pagkaluy-anay, di mo maluoy sa atong kumbinto nga napay bayro nun. Maluoy mo, dili. Kusga. Unya, wa may laing makasumpo ana, wa may makasulbad ana kung dili ang pagpalit og slot. Oh, di ba? Oh, tag 500 pesos ra na palitin ninyo og slot. Mga igsoon, ang tinuod gyud nga gipasabot ni Kristo nga ang pulong sa Dios atong sundon. Og ang pulong sa Dios nagtudlo nato unsaon pagpakigrelasyon sa usag-usa. Ang nakapadaghan ron sa kamatayon sa kalibutan, kini gyung hisgutan dinhi, kasuko, dili magpasayloay, kaligot-got, kana deng gubat karon nga way hunong, pulos man na kaligot-got, kasuko. Di ba? Purting daghanang nangamatay, daghan silang pagkaon pero wa nay kapuslanan, naaga ni sila mga balay, wa nay kapuslanan kay naggubat naman, gipamiyaan nya nangamatay sila na igos bala. Gilingi ay mong tupad. Ing nawa kay gikaligot-gutan ron, nawa kay gikalagutan. Nya may mong gani naa, inapatay gyud kang. Patay oy. Kana ding stress, ingon sila stress. Mao kunoy culprit sa daghan kaayong mga dagkong sakit sa tong lawas, apil na ng cancer, bisag unsa na lang mga sakit tungod na sa stress. Unsa man gyud makapastress? Ang mga bugat nga pagbati, kana bang hurts nga imong gipangtaguan diha sa imong kasing-kasing nga wa malimpyuhi. Ngano man kay di man mo pasaylo, nya ang pulong sa Ginoo nagingon man pasayloag kapituan kapito. Di. Na siya. Muna ang kamatayon nga gihisgutan sa Ginoo dinhi, dili ning kamatayon nato. Kay kung kini pang kamatayon nato mo'y gihisgutan, si Kristo dili unta mamatay sa cross. Si San Pedro Calungsod dili unta mamatay. Ang ato mga santos, mga batanon kaayo, sama nilang centuries of the child Jesus, dili unta na mga matay nga batanon pa. Ang kamatayon nga gihisgutan ni Kristo, mga igsoon, mao gyud ang impyerno. Og inyo nang basahon sa Revelation chapter 20, kanang linaw nga kalayo nga gitawag og impyerno nato,
gitawag na siya ikaduhang kamatayon ug mao na ginay tinuod nga kamatayon. Nya unsaon na to paglikay sa tinuod nga kamatayon? Sunda ang pulong sa Ginoo. Supaka ang pulong sa Ginoo, mamatay dayon ka. Unsaon man pag-ila nga padung nas impierno ang tao, gilingi ako ng imong tupad. Usab, ing naasa ka karon padung, impierno o langit? Okay. Gusto mo nga ako mong sultihan sa pipila ka mga timaan? Ako naman yung gisultis una, pero ako lang balik-balikon. Mga pipila ka timaan nga ang tao padung nas impierno? Gusto mo mahibaw? Ha? Review na lang ni. Ang unag yung timaan sa tao nga padung nas impierno, unsa man? Bugat ug naong. Bugat bagnaong. Ngano? Bisag musimba na sila. Mana na sila. Bugat kina sila gnaong. Nga ikaduha, timaan sa tao nga padung sa impierno, dali kay masuko. Parihaning nagwali. Dali kay masuko. Gamay lang bikil, biyaw-yaw dayong suko, dayon na. Nya dugay maulian. Dali masuko, dugay maulian. Ang saban, wa mo maapilan eh. Ano na, patay na ka diya. Ano, ikatulo, pero naidaghan ha, kanilang ikatulo. O para nako, daghan kay dinhi ang naigo. Ang tao nga padong sa impierno, hadlok, mamatay. Oh. Giling nga imong tupad. Hinaon sa ka, hadlok ka mamatay. Nyamin ko, hadlok oy, padong ka sa impierno. Kaya ang tanan nga padong sa langit, mangandoy gid nang mamatay. Kaya nga naman, kahibaw man sila nga inig kamatay nila dinhis kalibutan, musod sila anang kalipay nga way katapusan. Kinsa goy di mangandoy ana? Di ba? Pero kanang wa maminaw sa Ginoo, wa masayod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ang langit maoy lugar para nato, gani si Kristo ingon siya mag-andam kog lugar dito sa langit. Ug ang lugar sa akong amahan nindot kaayo, wala nay kasakit, walay kamatayon, wala nay sakit didto. Ug ang mutuo ni anang maong pulong mangandoy gyung mamatay. Pero kana mga taong hadlok mamatay, wa gid na mutuo kay padung na sila sa impierno. Nabitaroy atong ako lang ning hisgutan ha, basigo nakakita sa tingay mo ani kana rong naa sa social media nga ning hatag og negative kaing comment sa atong administrasyon, labi na ni Bongbong Marcos og sa iya mga amigo, kana si Cathy Binag, Miss Cathy Binag, sunan ka ng iyang gipangsulti na nahimo man na siyang 14 years nga kaning kapuyo sa usa sa mga close friends sa atong presidente. Nya mao iyarong gisigihag sulti nga mao lagi na nagdruga sila. Iyan ang gisulti. Purting peligruhas iyang gisulti oy. Niingnan ko siya sa interviewer kanas Maharlika o kana pang sila si sana Loren Badoy o uban pa ka Eric. Gingnan siya, wa ka mahadlok mamatay. Born again naman siya, born again Christian. Wa ka mahadlok mamatay. Unsay iyang tubag. Sige siya smile. Insa tinuod man, patyonon man gyud ko nila. Ila man gyud ko pangitaag paagi nga patyon karon. Tungod ani akong gisulti. Nya magsigil siya katawa ba nga isa sa tinud-anay no, kung naa na kita sa Ginoo, nya nagsunod na kita sa Ginoo, di kita mahadlok mamatay. Gani excited kong mamatay kay kahibaw ko nga ini kamatay nako ditso jud ko sa langit. Kanindot anang mamatay ditso na ko sa langit, pero kana sila pulos na sila hadlok mamatay kay kahibaw na sila nga padong na sila sa impierno. Nako lupig man ko ani noong bayhana. Nakaingon bitaw ko kay ako ginyo kurong ingnon
gusto na kang mamatay, pader, maingon din ko, halina sa tingay ng tanang slat, oy. Mura kong man, abisag ka mo, maingon mo, padir, okay na kag mamatay mo, ayaw sa padir, daghang pa kayong bayron nun diha. Bisa pati nga Lisbisya Palma, maingon gina nga, ayaw sa padir, kinsa may mutiwas og bayad anang inyong bayron nun. Kinsa may tuhuas mga tao, mamaligyag slat, ikaw ra may mga bagagnaong diha nga nagbaligya, ana. Ana ba? Anugunan ta, pero si Kati Binang, sa iyang gipangsulti, ang iyang objective, muadto kos langit. Sa una nga wala pa ko nibalik sa Ginoo, tipon pa ko nila, hadlok sa ko mamatay, ug para nako sakto kayo ang among gibuhat, pero karon nakita nako pagkaluoy sa atong nasod. Matod pa niya, di ko moingon hang tinuod na yang gisulti, kinahanglan pa ng pruibahan. Pero ang ako lang ba, relax kay siya nga nisulti. Ug bisan pag sinintruhay nagyong nahibaw ba ka nga anytime karon nanay gasigig sunod nimo kay patio na kaysa, oo, kahibaw ko ana. Hibaw jud ko ana. Hasta akong mga anak, kondisyon na sad sila nga kining akong gibuhat, patay gyud ko ani. Kay ilang term nga gamiton, gurgurin. Gurgurin ko ani. Pero pagka-relax, nganuman matod pa niya, ako ning kamatuoran. This is my truth, and before God I am telling the truth. Mao na ningon si Kristo, the truth will set you free. So kung ikaw siguro nga nagsulti kas tinuod, di ka mahadlok mamatay. Pero bakakon kay ka, hadlok jud ka mamatay kay padung mangkas impierno. Gi katapos ang lingi sa imong tupad be. Tapos ang lingi ingna sugod karon. Lingi ba? Ingna sugod karon, sabat nako ba? Sugod karon, pwede na ko nimong patyon. Ingna ka na. Ingna, na di na dyan ko masuko. Bisag imo pa kong patyon. Nindota, ano? Ay, uban, ay, gakusmod lang mga naong.